Oh, palo. Takag-load dito. Ako load. Tara, text ko po. Magali. Uy, ano si Andrew? Magali. Ako tumira na ko pa. Ayo! Ayo! Oh, tao din. Dugay man. Ayo! Tao, Dre. Ayan. Ayo! Yan ay singayo eh. Ano sa ito inyo? Ano sa inyo? Gaya ng mata. Uy, namoy loda. Oh, kayo eh. Pila din yung ilode eh. Nade kay loda eh. Patik sa bibi. Mga sirok dun ha. Pantay lang. Oh, load lang. Kay load. 1,000 ang bala. Anak pa. Ay, lang, nagbalag ka na. Load, na uy. Ano man? Ano lang. Yes, singayo eh. Sabi, tagtulog. Isa mo na. Sabi ko yun nilo.